Bulahan ang mga katawhan nga dili gayud mosunod sa tambag sa mga dautan. Dili mosunod sa pagbuhat sa mga gibuhat sa mga makasasala dinhi sa kalibutan. Salmo 1 bersikulo 1 hangtod sa 2. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o mosunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala moila sa Dios. Sa bersikulo 2, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuman siya niini adlaw o gabii. Ang ingon sa pulong sa Dios igsuon nga bulahan ka kung dili ka magpadala sa tambag sa pagbuhat og dautan. Daghan ang mga dautan dinhi sa kalibutan igsuon. Daghan kayo ang mudani kanimo sa pagbuhat og dautan. Daghan kayong mutintal kanimo sa pagbuhat og dautan. Daghan kayo ang mudani kanimo sa pag-adto ni ana nga lugar. Tungod kay kana nga lugar daghan og mga dili maayo nga gibuhat nga sila nagpasidungog sa demonyo ug wala nagpasidungog sa Ginoo. Daghan ang mga panahon igsuon o daghang kahigayunan igsuon nga ang demonyo mangita og paagi sa pagdani kanato ni ana. Ang demonyo mogamit og tao aron pagtintal kanimo, aron ikaw makabuhat og sala, aron ikaw makasulti og sala, aron maguba ang imong relasyon ngadto kaniya ug aron maguba ang imong relasyon ngadto sa imong isig ka tawo. Daghang paagi ang demonyo igsuon aron pag-distract sa atong pagtuo ngadto kaniya. Ang demonyo mangita og paagi aron ikaw maka-worship ngadto kaniya ug dili ka maka-worship ngadto sa Ginoo. Igsuon ayaw gayon patintal og padala ni ana nga tawhana tungod kay gigamit kana siya sa demonyo aron mulayo ang imong relasyon ngadto kaniya. Ayaw patintal sa mga tawo nga wala moila sa Ginoo nga nagpagamit sila sa demonyo. I-rebuke ka ng tawhana igsuon ug pahariya ang Dios sa imong kinabuhi. Tungod kay ingon ang Ginoo bulahan ka kung ikaw dili makig-abin kanila, kung ikaw dili mukuyog kanila, kung ikaw dili magpadala sa ilang mga pagtintal kanimo, kung ikaw dili magpadala sa mga tambag sa pagbuhat og dautan, bulahan ka igsuon tungod kay ang Dios mahimuot kanimo. Nag-ingon diha sa bersikulo 2 nga ang imong kalipay mao lamang kadtong pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Bulahan ka igsuon kung ang imong kalipay mao ang pagpasidungog ngadto sa Ginoo, mao ang pag-alagad ngadto kaniya. Bulahan ka igsuon kung sa matag adlaw nagpasidungog ka sa Ginoo. Bulahan ka igsuon kung sa matag adlaw o gabii ikaw nagampo sa Dios, ikaw nakigrelasyon sa Dios, ikaw nagtuon sa iyang pulong ug ikaw nagbuhat sa iyang kabubuton. Tungod kay ang Dios igsuon mahimuot gyud kanimo. Hinaot igsuon nga ang imong kalipay mao katong pag-alagad sa Dios, mao katong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mao katong pagsimba kaniya ug dili pagpasidungog sa buhat sa kalibutan nga mao ang buhat sa demonyo, nga mao ang kalibutanong kalihukan nga iya sa demonyo. Kung dili ang imong kalipay mao ang pag-alagad, pagsimba ug pagpasidungog sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.